minutes ya ni. Tinuod ba nga ang mahal na birhen na tao nga walay salang branodon? Usa sa di lang kay matahom, kundi mahinungdanon o kaluwasan sa kalibutan nga nahug ug naulipon sa sala. Mao nga ang Dios magpakatao. Masulob ug lawas sa tao sama kanato. Makasinati tanang pagsuway og tintal pero walay sala. Hebreo 4:14-15. Pero magpasyonan ning tanan, mao nga siya matao sa kababae nga mao si Birhen Maria. O ang simbahan nagtudlo kanato nga si mahal nga Birhen Maria way buling sa sala. Way mansa sa salang panulundon. Walay nahimo sa unahon og pulong buhat nga paglapas sa sugo sa Dios. Siya hinlo putli ug walay buling. Mao na nga Immaculada Concepcion nga si Santa Ana ang iyang inahan, nanamkon kang Santa Maria nga hawa sa sala nga panulundon. Mga igsoon doon na mga gingon nato nga madungog nato sa itong mga higala nga dili pareha na itong katiliko mingon di na tinuod. Si Maria mi angkon nga makasasala. Nasa Lucas 1:46-47, nagakalipay ang akong kalag ug espiritu pag-abot sa akong manuluwas. Matod pa ni Birhen Maria, niangkon siyang manuluwas. Unsa may pagaluwason kaniya kung wa pa siya isa. Siya natakdan sa salang palunundon kay ang iyang inahan si Santa Ana, babae. Mabasa nato sa Job 25:4, Job 14:4. Walay limpyo na tao nga natao si babae. Kumo si Maria na tao gikan babae, dili siya limpyo doon na siya sala. Umiangkon siya nga siya makasasala. Kaya nalipay man siya pag-abot siya Ginoong mangluluwas si Kristo unsaon man. Paglitok niya nga tiyang manunubos manluluwas si Kristo kung doon na pa siya, kung pa siya isa. Maigsoon, doon na'y duha ka paagi pagluwas. Perfect one mo ng preventive way of salvation. Wa pa gani matagak mo sa katao sa coronavirus panglitan nya gikargahan na ta o vaccine nga musukol giluwas ta. Wa ta mahikapi sa virus. Doon na sa mga tao nga naanagyot positive na sa virus nya bitambalan na ayo mo nangan liberative salvation. Hanggang Santa Maria, ginganlan og perfect salvation, preventive salvation. Ngano, tungod kay ang Dios nagapahayag dias kasulatan. Ganyang anak si Kristo moong kaalam, 1 Corinto 1:24, og ang kaalam dili mo sulod sa kalag nga makasasala, ang kaalam dili mo puyo sa lawas nga mahugaw. Asa ni mabasa na sa The Book of Wisdom, basahon sa Kaalam, Kapitulo 1, versikulo 4. Ang kaalam, dili mo sulod sa kalag nga makasasala, dili mo puyo sa hugaw nga lawas. Di modo, ang anak sa Diyos, sa lalang sa Espiritu Santo, gahom sa Espiritu Santo, diha man stiya ni Maria, sud siyam kabuwan. Therefore, Mary is sinless, stainless. O gisultin as Biblia. Nasa awit 4:7, ang imong esposa, putli, walay buling, walay mansa sa sala diha kaniya. Mabasa na sa awit ni Solomon, Uluhan 4:7, that the woman chosen by God to be the mother of the Son of God, the spouse of the Holy Spirit, stainless or sinless, walay sala. Ngano? Tungod kay gipuno man siya sa grasya. Si Maria puno man sa grasya. Pangita ragog baso niya, suglanan nimo gatas pun agyon. Niya bubuig lana, di ba mo awas ang lana? Ngano? Tungod kay ang baso, puno na mas gatas. Ave Maria, ningon ta.
sa Latin pa, gratia plena. So, Mary is full of grace. Puno sa grasya. So, mao na mga igsuon nga nagpakita ang mahal nga Birhen sa bata nga si batanon nga si Santa Bernardita Soberos. Yatong 1858, namingon mahal nga Birhen, gihubak magkaway ayo-ayo, kuy-kuya ng pangpang niya sa groto sa dol sa Lourdes. Pagkuy-kuy niya niagas ng tubig, imna na, ayo siya. Huwag nangutana ang bata, unsa may bungan? Kinsa ba ka? Huwag ang babae nga matahom, nga nagsulubog puti, may bakos nga asol, mingon, ako ang Immaculada Concepcion. I am the Immaculate Conception. It confirms the dogma stated and pronounced by the Pope throughout the world that Mary enjoys the Immaculate Conception. Way buling sa sala. Kay prinsipyo man sa Diyos nga ang kaalam nga si Kristo dili mosulod sa kalag nga mahugaw o sa lawas nga makasasala. Muna kita usab nga gusto kitang mupuyo sa ka kinabuhi nga masiguro kita sa langit. Let us look upon Mother Mary, the Immaculate Conception. Yan na sa Salmos Ahob 17:8, mahingang haka mo niini, kay kadto mga buutan og matarong, mao lamang makabuntog sa panuway ug kadautan. Let us live a sinless life. Of course, nga kita makasasala sad, dili sama ni Maria nga wa gibuling sa sala. Pero ang grasya sa pasaylo, ang grasya sa pagkumpisal sa atong mga sala, ug ang grasya sa pagkalawat nato, may sama ta ni Maria. Nga limpyo, way buling, o maandam ta sa kaluwasan. Sa gubat sa Lipanto, October 5, 1571, ang Europa gi hasmagana sa armada sa dagat. Gusto lang ubon ang Europa. O nga Santo Papa Pio V, Rosario ito ng balay, magrosaryo. Yeah, pagkaugma ni singgit ng Santo Papa, we won the battle, napildi na ba ang Turko. Because of our devotion to Blessed Mother Mary, the Rosary. Ngayon, hinaot nga itong mapalandong ang pagtulunan sa Immaculada Concepcion. Salamat kayo. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mayong buntag mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Together with our personal intentions, we offer this Holy Mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father Francis, for the intentions of our Bishop Jose, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel, and staff, for the petitions and intentions of the following: Miss Cherry Delgra and family, Mr. and Mrs. Joshua Mayra Lapitan and family, Engineer and Mrs. Cyrus Jessica Otadoy and family, Mr. and Mrs. June Araceli Llanos and family,
Mrs. Joanne Castillo and family, Miguela de Isabella Yu and family, Maria Antonia Muneva, Joanne Colina, Ildebrando Millares, Mr. Segundino June Selma Jr., Michael C. and family, Mark Go and family, Mrs. Dulce Gantuanco Corominas and family, Honorable Board Member Tata Corominas Toribio and family, Mr. Julius Corominas and family, Nicole Anera Quiros and family, for good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Annalisa and family, Gilbert Baron and family, Christopher Son and Katrina Yu and family, Joren Yi King, Teresa Go, Rosalina Go, Boy and Tita Ong, Dante and Antonia Colina, Anatolia Obenieta, Ami Dionson, Paulo Benjamin Pogoy, Oscar de la Calzada Sr., Brenda de la Calzada, Dr. Rogelio del Prado Sr., Sister Gliselda Hibaya, SNSP, for speedy recovery, enlightenment, and conversion of Terence Del Grayi, for healing, recovery, safety, and protection of the whole world from COVID-19, for the good health, safety, and protection, courage, and strength needed to all frontliners. Petitions for the good health, peace, financial stability, success in business, success in school, successful job application, safe travel, protection against COVID-19, and healing of family tree offered by Joy Corominas, Rene Abeliana, Ralph Drex Tangpuz family, and Toma family. Thanksgiving for all the graces received in honor of the Holy Trinity, Senior Santo Niño, through the intercession of Our Lady of Mount Carmel, Saint Joseph, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Miguel Arcangel, all saints and angels, for the answered prayers and granted petitions of Simafranca and Salazar family, Rene Abeliana, for the gift of life of Anita Afable. Thanksgiving in honor of God the Father, offered by Mr. and Mrs. William Cuniado and family. For the birthday of the late Antonio Simafranca, Caridad Simafranca, for the death anniversary of Maximo Utadoy Sr., for the eternal repose of the following souls: Gerarda Mantalaba Selma, Segundino Selma Sr., Concepcion Fernandez, Aida La Rosa Sabit, Nicolas de la Calzada, Rufa Diaz, Agripina de la Calzada Gunzon, Franco Gunzon, Crispulo Sibalios, Reverend Father Teresito Suganub, Rowena Lui, Cristina Hernandez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Rinaldo Padilla, Miriam Ayan Hinson, Frederick Ong Jr., Lucia Ong, Wilson Robert Stabio, Jose Mantua, Clarita Quizon Toralba, Reynaldo Quillosa, Norma Bermejo Mondragon, Imelda Aggon, Vicente Villacarlos, Cecil Charlo Chavez, Osmundo Cartagena Sr., Renato Cambal, Manuel Viajidor, Eliwen Salazar, Felipe Vanguardia, Rodrigo, Teresita, Natalia, Celidonia, Romualdo, Celestino, Gualberto, Adolfo Chua Gordiel, Domingo Arcadia, Delphine Facunda Joviniano Aniana, Carlos Crispe, Francis Chang, Virginia, Antonio Caridad, Crispulo Sr., Diego Epepania, Cedro Nicolas Rosaleo, Laurencia Aileen, Maria Cristina Zinaida, Petra Tomas, Victorio Melesio, Bienvenida, Edwin, Efrin, Cristita, Danilo Sr., Danilo Jr., Leonardo, Abraham, Corazon, Ernie, Flordeline, Antonio, Caridad, Juliana, Gregorio, Beatriz, Eric, Nenita, Valeriano, Benito, Marina, Canuto, Faustina, John, Sherwin, Emilia, Andrea, Antonio, Francisco, Basilisa, Hayes, Beda, Lapu-Lapu, Fernando, Luis, Paz, Juanito, Juanita,
Father Dionisio Quintin Vicente Leonor Mariano Petronila Alejandro Beatisimo Rodrigo Monsignor Esteban Binghay Ambrosia Constancio Roberto Jacinta Juan Benigna Felipe Alfred Polores Guillermo Filomeno Felicissima Rogelio Barbara Blas Crispin Rosario Emetria Genoviva Luisa Matilda Luz Metring Pio Pia Jose Federico Sr. Ronnie Nelia Wilfredo Sr. John Elmer Brian Fe Berlinali Antonia Florencia Vicente Filipa Evangelina Ezekiel Sr. Danilo Pasito Sofia Torrejos Gloria Ergina Roger Marilo unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, for all people who died from COVID-19, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Tawag alang sa kaslunon. Pahibalo sa tanan nga si Miss Catherine O. Padas, taga Arellano Boulevard, Barangay San Roque, Cebu City, kaslunon ngadto ni Mr. Mark Louis C. Valle, taga 015A Rodriguez Avenue, Barangay San Andres, Cainta, Rizal, karong umaabot Setyembre 5, 2020. Kung aduna kamoy nahibaw-an nga mga kakulian nga pwedeng mamahimong babag sa maong kasal, palihog sa pagbisita lamang sa atong parish office. Daghang salamat. Sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daykon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ubulang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanok na ang trumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanok na ang trumpeta, salamat Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo banaa kaninyo. Manausab kanimo. Makaigsunan ani na kita karon sa ika 17 nga Domingo sulod sa ordinaryo nga panahon sa tuig. Karong Domingo mo ang Field Mission Sunday. Manguban sa itong mga katuyuan ining Santos nga Misa, atong hinumduman sa espesyal nga paagi diya sa atong mga pag-ampo o mga pagsakripisyo ang mga misyonero nga mga paring Diocesano nga sakop sa Mission Society of the Philippines, MSP. Ang MSP mo ang missionary arm sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Gamandam kita karon sa pagsaulog ning Santos nga Misa, maghinulsol na kita sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo, ug nakalapas sa imong kayo. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami.
sa kaluwasan. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kasing-kasing amahi lulsulon ayaw Ginoo isalikwan. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit tungari, Diyos samahan, makagagawon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayon kami kanimo, tungod sa imong imayan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita. O Dios, ang mga mahanog tigpanalipod, kung walay ka, walay maligon, walay santos. Tultuli kami nga nasa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa ustong paggamit sa mga mayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyo gariban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ini ana,
Samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam, aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan." Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon, ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangko ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibunga sa lapi nga bulawan ug plata. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy. Sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako. Kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kay gihigugma ko ang imong sugo. Labaw sa bulawan, bisan unsa ka tahong. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan, nga agianan. Ginoo, gigugma ko ang imong mga
sugo. Katingalahan ang imong mga gimbutan. Pusa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag o kahayag. Nagahatag og salabutan sa tawo nga yano. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdal ko ng Diyos, hallelujah. Pagdal ko ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. himayaw ni kao Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingarian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingarian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingarian sa langit sama usab sa sakabaling nga gitaktak dito sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mabukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug laino nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot sa ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo nining mga butanga? Ngutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Usa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingarian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaong mga butang gikan sa iyang tipiganan.
ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Kung ang Dios nga atong Ginoo miingon sa tagsa-tagsa kanato karon, pangayog bisan unsa. Unsa maka atong isulti sa Ginoo? Andam na ba kita nga motubag karon sa Ginoo? Unsa man ka ang atong pangayoon? Mituo kitang tanan nga atong Dios manggihatagon, makatagid siya sa atong pangayoon. Mangayo ba kita niya og kwarta, gahom, popularidad, kaanyag, kagwapo, unsa pa man nga atong gusto? Ang gipangayo ni Solomon, dili taas nga kinabuhi, dili bahandi, dili kinabuhi sa iyang mga kaaway. Ang iyang gipangayo nga atong nadungog sa nang pagbasa, wala usab sa akong gisgutan karon. Nangayo si Solomon og masinabuton nga kasing-kasing aron siya makahukom sa katawhan sa Dios ug aron siya makahibalo unsa ang husto ug unsa ang sayop. Nahimuot ang Dios sa gipangayo ni Solomon. Gihatag sa Dios kaniya dili lang ang masinabuton nga kasing-kasing, kundi maalamon ug masinabuton nga kasing-kasing. Makaigsuunan, kung mahimuot ang Ginoo sa atong gipangayo, iyagag kitang hatagan sa labaw pa sa atong gikinahanglan. Unsa man ang mga rason nga nimuot ang Dios sa gipangayo ni Solomon, tululang kabutang ang akong isugyot nga rason nga to sab karon nga pamalandungan. Una, nangayo si Solomon nga mapabusanon. Kaduha gyud diya sa unang pagbasa nga gipangangko ni Solomon nga siya alagad lamang sa Dios. Ug ang Dios mo ang naghimo kaniya nga hari nga mo'y mupuli siyang amahan nga si Hari David. Ikaduha, nangayo si Solomon kay nasayod man siya sa iyang limitasyon. Nakita niya ang iyang kakulangan mo nga nagapangayo siya sa husto nga panginahanglan. Miingon siya ngadto sa Dios, batan-on pa kayo ako ug wala ko hibang kaagan sa pagpangulo. Ikatulo, nangayo si Solomon sa kayuhan, dili lang alang siyang kaugalingon, panalang usab sa tanang katawhan sa Dios nga gitugyan sa Dios kaniya aron iyang atimanon ug dumalahon. Nahimuot kayod ang Dios kang Solomon kay ang iyang gipangayo husto nga panginahanglan ug kay nangayo man siyang pabusanon nangangkon siyang kakulangan ug kanunay nagatan-aw sa kayuhan sa tanang katawhan sa Dios. Gihatag sa Dios kaniya ang maalamon ug masinabuton nga kasing-kasing ug walay tawo nga makatupong niini. Matod pa sa Dios. Wala gayoy tawo nga makatubong sa pagkamangyatagon sa Ginoo. Kabubuton sa Ginoo ngaya kitang hatagan dili lamang sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, panlabaw sa tanan sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi og masambingay gipasabot ni Jesus diya sa ebanghelyo nga bililhon kaayo ang kinabuhing dayon. Gani iya kita nga giagni nga mo give up sa tanan nga atong gihuptan aron ato kini nga mabatunan. Dili kini sayon buhaton pakaigsuunan, yang atong ganahan nga makabaton kita og daghan pa. Dili ta gusto nga nganian na nato makuhaan pa. Dili kini dali
nga buhaton. Mga gituluan kita ni Hesus nga muhimo sa gitawag og discernment. Nini nga proseso sa discernment ato agay gamiton ang atong hunahuna og kasing-kasing. Sama kang Solomon nanginanglan kita og maalamon og masinabuton nga kasing-kasing. Ang pinaagi nining discernment, kita makapamalandong ug makatimbang-timbang, makapanghagpat ug makapili, makahimo og paghukom ug pagdesisyon tungod og alang sa kinabuhing dayon. Makaigsunan, ining kalisdanan nga atong giatubang karon tungod sa COVID-19, daghan kay kita og mga panginahanglan nga angay batunan. Ug daghan usab kita nga angay i-give up tungod og alang sa kayuhan natong tanan. Hinaot unta nga kita mubuhat niini tungod kay ato nga nahikaplagan ang kabililhon sa kinabuhing dayon nga ang Ginoo lamang ang makahatag. Sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, pangiyon nato sa Ginoo nga kitang hatagan sa malamon ug masinabuton nga kasing-kasing aron sa discernment nga atong paghimuon ang Ginoo gayod ang atong pilion. Diha sa Salmo miawit kita pag-ingon, Ginoo, akong higugmaon ang imong mga sugo. Si San Pablo diha sa iyang sulat ngadto sa Taga-Roma miingon nga ang Dios magabuhat sa tanang maayong butang ngadto kanila nga nahigugma kaniya. Kung anaa gani ang gugma sa atong mga gibuhat, anaa usab ang atong Ginoo. It is said that everything else is disposable when we have God. Sayon ra ang pag-give up sa tanan kung atuan nga nabatunan ang Ginoo pinagi sa pagtuma nato sa iyang mga kasuguan. We know and we believe that when we have God, we have everything. This is our hope and our prayer. Amen. Ato karong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan, mabuhat sa langit ug sa yuta, kay Jesucristo yang nagkabugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, kanak ni Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa lokad lang nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Gikan nitong balik siya ang paghukom sa mabuhi ug sa mga minatay. Nagatua ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Nakighinabi kanato ang Ginoo, sama siyang paghihinabi kang Haring Solomon sa pag-ingon, pangayuwa ang say gusto mo nga ihatag ko kanimo. Diya sa pag-ampo modangop kita kaniya ug mangita sa tinagong bahandi ang mutya sa gingharian. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa kaobispuhan nga magmalahutayon diha sa ilang pagbudlay alang sa pag-abot sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa kanasuran nga masulbad na ang paggantos sa kawadun, sa kagutom ug sa walay kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus
makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuuhong mihalina, nga maila na ang kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Manggihatagong Amahan, itawag mo ang katawhan ngadto sa imong gingharian. Gimbutan mo aron ang tanang butang magugmad alang sa ilang kaayuhan. Masaligon kami nga imong dunggon nga among mapagampo ug nga imong itugot ang among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Tiyutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Dawata kini nga kong ihalad, Ginoo, mga bunga apot sa'yo tang imong gipatikan. Tiyutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Tiyutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Magigsoon pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan magawom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mong makamot alang sa pagdayeg pagimaya sa ngalan, alang usab sa among kapuslanan sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga nasa makalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Ang matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kasi dakong kaluoy gigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong magasa sa grasya pinagi sa among pagsukol o mahiuli kini kanamo pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagauman.
Hosana, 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 Hosana sa kaitasan, sa kaitasan. Ay ang nagawani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan, sa kaitasan. Santos ikaw amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinagi sa imong anak, si Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan, hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kining mga gasa, imo kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Nyanong gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagay tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Amahan, sa paghandom sa kamatayon, nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo dining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot-i pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Unas tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ngayang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga mong gisaligan nga mutabang kanamo, pinagay silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta.
ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Panlang tilinghugi amahan ang among mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mopo ang nguron padayon na sa imong gingharian ang imong maigsuon nga nangamatay, ang tanan nga imong mahigala nga mibiya nining kalibutan. Naglaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito na mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahanamo nga anak sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangunan mo sa matagad lang, ihatag ka na mo karon adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugan himaya, ang tungod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingod ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaka ninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Panagdait, peace, manaka ninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan, sa sala sa kalibutan,
kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko angay mukalawat kanimo, panipamulong mo lamang maayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Puso ko'y binihag mo sa tamis ng pagsuyo. Tanggapin niya ring ako'y iyo habang buhay. Anhin pa ang kayamanan, luho at karangalan. Kung ika'y mapasakin, lahat na nga ay kakamtin. Sa'yo lamang ang puso ko, sa'yo lamang ang buhay ko. Kalinisan,
Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa dumanan sa pagpasakit o pagkapamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang ta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod alang sa orasyo imperata batok sa COVID-19. Kitang tanan, O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Noon ta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka makinabuhi ug daghan ang napiktuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang makamot o lamdagi ang mga nahuna sa mabatid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa puangod. Tabangi usab ang magkawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mapribadong ahensya nga nangitaw kasulbaran sa maong pandemya. Nga liyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit, nga may balik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Yatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga nagpuyog naghariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo kami. San Roque. Iyampo mo San kami. Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo mo San kami. Vitalis sa atong patron. Iyampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa mga paibalo. Pasalamat, uban sa atong talahurong Arsobispo Jose Espalma, ang atong mga kaparian dinhi sa atong parokya sa Katedral sa Sugbo, kinasingkasing ang mapasalamato ni ining mga musunod. Ngadto sa atong weekly flower decoration sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Utadoy and family. Ngadto sa nagpatahom sa atong kapilya nga sila si Mr. Mike Pugoy, Mr. Novijoy Indig, ug si Mr. Mark Pugoy. Salamat usab ngadto sa atong mga kaigsuunan nga mibulig ug misuporta sa lain-lain natong mga kalihukan dinhi sa atong parokya sa Katedral sa Sugbo, ug kaninyong tanan nga sa kanunay nagmatinabangon ug nagmanggihatagon sa lain-laing paagi. Daghan kaayong salamat. Salamat usab ngadto sa atong partner kanunay sa atong pagsibya sa atong mga liturhikanhong kalihukan. Ilabi na ang atong pagsaulog sa mga santos nga misa nga mao ang DYRF 12:15 AM nga ubos sa pagdumala ni Padre Felmar Fiel, Padre Bobby Ebesa ug sa mga SVD Fathers ug sa Sugbo News. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Pahibalo, alang sa kasayuran o kaayuhan sa tanan, kun ugaling ibutang na ang atong dakbayan sa Sugbo, karong umaabot Agosto 1 puhon, ubos sa estado sa General Community Quarantine o GCQ. Sanglit gitugutan man sa atong pangagamhanan, diha ubos sa estado sa GCQ, ang pagbukas sa mga simbahan ug pagsaulog sa mga santos nga misa, nga aduna lamay 10% seating capacity. Atong ipahibalo kaninyo nga atong ablihan pag-usab ang atong katedral ug sa ulugo na usab ang mga santos nga misa nga uban na kaninyo. Apan sanglit ato pamang andamon usa ang atong simbahan alang sa mga required protocols nga gimando sa atong gobyerno. Atong ablihan ang atong simbahan ug sa ulugon pagbalik ang mga santos nga misa sa umaabot Agosto 2 pa lamang
adlawng Domingo. Kun kini mahitabo puhon, ang pagbutang diha sa estado sa Dakbayan sa Sugbo ubos sa General Community Quarantine o GCQ, ang atong mga santos nga misa sa Agosto 2 puhon, susama sa atong mga naandan nga mga oras, gawas nga wala usa kitay sa ulugon nga santos nga misa sa alas 8:30 sa gabii. Ang atong live stream nga mga santos nga misa sa ulugon sa alas 6:30 sa buntag, sa alas 11 sa buntag, ug sa alas 5:30 sa hapon. Alang sa mga adlawng Lunes hangtod sa adlawng Biyernes, ang atong mga santos nga misa sa buntag panahon sa GCQ puhon mao kining mga mosunod: alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, ug sa alas 12:15 sa udto. Sa hapon mauusab kini alas 3, alas 4, alas 5, ug alas 6 sa gabii, ug mauusab kini ang atong live stream nga misa. Alang sa mga adlawng Miyerkules, Huwebes ug Biyernes, agi ug pagsunod sa mando ug awhag sa CBCP, ang alas 5 sa hapon nga santos nga misa maoy atong gitagana alang sa atong anticipated Sunday Mass. Alang sa adlawng Sabado, ang atong mga santos nga misa sa ulugon niining mga mosunod: sa buntag, alas 6, alas 7, alas 8 ug alas 9. Sa hapon, mao ang atong mga anticipated Sunday Masses nga sa ulugon sa alas 4 ug sa alas 5:30. Ang alas 5:30 mauusab ang atong live stream nga misa. Giawhag ang tanan sa pagmatngon sa mga kausaban sa atong mga schedules dinhi sa atong parokya sa Katedral sa Sugbo. Palihog usab sa pagpahibalo niini ngadto sa inyong mga kahigalaan. Gikan sa mga kaparian dinhi sa atong parokya sa Katedral sa Sugbo, daghan kaayong salamat, amping ug ampo kita sa kanunay. Palihog manindog, ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin ka ninyong Diyos nga magawom sa tanan, ang Aman, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Naalad ng misa, atong daron ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels bid you welcome, shine your light. As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? You crown me with honor and glory. You set falling under my feet. You have made me a little less than angels, even if I fly often away. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels bid you welcome,